Tingali usa ka kapastor karon nga nakasinati og kaluya tungod sa nagkanlain na mga pagsulay diha sa ministry nga gisangon sa Ginoo kanimo. Ug tingali mao kini ang mga hinungdan nga usahay musantop sa imong hunahuna nga musurinder na lang. Mubiya na lang sa ministry nga gisangon sa Ginoo kanimo. Kasuginlan, normal lang gyud na mubati og kaluya. Ilabi na kung wala makita ang bunga sa imong mga paghago o mga paningkamot diha sa ministry. Ug labaw sa tanan, kung wala pa tubaga sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. Apan ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Galacia 6:9, ayaw kaluya sa pagbuhat og maayo kay sa tamang panahon o sa tukmang panahon ikaw magaani kung dili ikaw maluya. Busa, kanang imong mga kasakit karon ug mga pagsulay diha sa ministry, usa lamang kana siya kapag bansay kanimo alang sa dako unya nga buluhaton nga diin ikaw gitawag sa Ginoo. Busa, ayaw o kaluya. Padayon sa ministry, padayon sa pagtuman sa buluhaton nga gisangon sa Ginoo diha kanimo. God bless kanimo, alagad sa Ginoo.